Kuruta gid ko balay. Kusog-kusog yung bagyo ha. Hasta ang mga sapa, nibdako. No sa apabalo. Pitsa unsi man na iron eh. Mauna ro ang giingon sa kusilingan nga makadawat kuno ko og ayuda. Kantidad kuno nag 40,000. Kinida, binta-binta og gamay kay og batinuod na. Kay makatukod yung balay nga dako-dako. Simintuhon ako ng ubos. Karon din na madlangka og bagyo. Paita ni wala tay kapuy-an. Pero kay kisa po ako makauban ani. Ako atuwat lang ko dire. Basin na ay mga tigang gobyerno nga buari dire. Makakita sila sa sitwasyon nga angay ginilang tagaan sa sakto nga totally damaged. Kay kurot mo yun. Asap mo ko ani po yung are naman ako patungkol. Yo, Tagaloy! Ay! Tagaloy! Ay! Matay! Tinuod ba yun nga ikaw maog yun na ano ron og tibuok balay? Ay, hindi yung kaka-ingon nga. Di, tinuod kita na wawag na pabagbalay. Katong nakita nga picturean totally damaged. Tinuod ba gito nga imo gito balay? Ay, ako ang balay, uy. Nasaan na ka nga? Ya, naganda mo balay. Nakatok mo kalik si guba na ba sa to? Sa mga tinuod? Nga, partisang bungkagasan. Oh, may kuan nga. Pero wala ba? Ano? Ang imo arang tibuok? Oh, ako, bulot kayo kuwag dito, boss. Ang ano, pero kaya mo nabiling ni mga atop ra. Pa malagi na atop. Trapal, kaya ako na nag-atop-atop ng trapal para na lagi ko tayo kapasilungan kay wala na magi ko'y kapuyan. Asa atop ato Goroy na amagi kay mga pahitabo nga subo kay balandumon ta Goroy. Ang balay siya nagbalay pala ko ag dami sa balaya sa mga surot ang mga balaya nimo. Katong balayan ako na ako'y rip. Oo. Na ako'y mga makina sa galingan. Wala. Ana mga Dekan yun. Ano ang gipada sa budget sa ato ang gobyerno? Ha? 5,000. Ha? 5,000. Daghanan kay ng kwartahan ay gagamit sa mga balay nga mga anod ug sa mga gamit nimo nga nasulod nga wa nimo ang kita. 5,000 ang gipada sa gobyerno. Saan mo tayo mapalit na ito, anibos? Ay, kay bawa magka sa mga palitonon. Siminto. Ang wato ikahoy ron, mahal kayong kahoy. More 5,000, boss. Sige, makakita mo sa bawi ang mula. Ay, lalabos, main na lang po niya. Oo ya, at so may mo ginit mo. Wakan mo nagkikurakot. Boss, kikibalo magka nga. Hindi man yun yung tao. Uy, Taguray, dili ko flood control. Dili flood control. Tabang ni, gobyerno ni. Nyamato ko sa inyong silingan kasi Alexi po, problemado po ito. Naunsa gud yung tao ng pagka hinabanga, wa man ni mamaon ng pagka hinabanga, mauna man na ikatidad. Kadako sa kumbalay nga naanod. Ay nala, sige. Napay mga gamit nga mauna na inyong ihatag na kong. O sabi na nga gamit mo? Agiinan gali ka nga daghan-daghan to kung gamit ato. Ipalit, daghan-daghan sa nang kwarta. Ito ano ko si Alexi? Tita. Wa gini mamaon ng gobyerno ha. Pagkadako sa budget. Ug ngano nga gimaon na lang ni 5,000. Unsa may mapalit na ko ani? Lansang re ako mapalit na ni. Asam na ko lansang. Itanom na ko ani kahoy nga nagbarog. Kay wala may sini ka di kabot og petong sin. Lisod dir panahon nada. Pwede yung paita ng pagka damira na ko. Karabi, gamay-gamay na akong damit. Lusno na akong kusina. Pero, piting guula, sakit kay pamalandungon ng ako ang nahitabo ron. Nga, magkatuog na lang ko. Kwarto na lang nabilin. Akong kusina, wala na nabilin. Tawa na akong mga gamit. Saan na lang ni. Bao na lang ni. Piting lisuras kong kahimtang. Ano sa apatan ni tagaag hinabang ani sa gobyerno nga gidungog-dungog man to nga karong adlaw mo anhi dinhi mo ya akong gatang-atangan nga diri gyud ko skilid sa akong kusina kay karon gyud nga di ko maiwas ba naagi ko inig ari niya naa dayon ko maka intintin siya nako dayon kay ug akong dugay-dugayon basig maato niya inoon sa lain kay dili kay ako ra mao hitabuan aning bagyo ha sus pagkalaaya sa Alexi! Oh! Muro sa ba yung sige ipilimpyo rin na maon na gini napili na ako ang kusina nalusno sa ito pa ang imo adili dito tali partially ang imo ang mga pahitabo rin na pita maon ni kitawag siya partially kay kusina ramay nalusno pero basig partially niya sige lang kapumunit na ng dili mo ha dili ako kaya ka ng bagko bro dili na imo ako
Ako ana, punit ka mo haron nga magdugang imong problema. Abi ni mo Alexis, tagor nakita na ko nga totally dami siya na ano diyan balay. Pero dili si mo hawa ko kita ang balay diri mo man o. Labaw Ay juri. naku, sama kawa man ko ni Mura bang nangangkon na siguro kag balay kayo. Tinapok naman ni basura. Nakaduhog ba di kang niingon ko nga naanod akong balay? Akong kusina rin nalusno. Wala naanod, nalusno ra sa baha. Ang imuha Alexis. Oh. Kay kusina ra may nahunlak. Katong kategoroy lahi man to kategoroy kay totally damage bigito. Ay imuha partially damage man. Ni ay kay 500 nga gipadala sa gobyerno. Sa gobyerno na partially na. Mora na siya budget ato. 500. Nga ang giingon sa gobyerno tag 10,000 man. Mga Ang katugog 10,000 katum-gutom balay ng anod nya daghang butang ng anod mo na ba ang imo gawa man kay anod mo ra ni clipper sos Ginoo ko pilar man taw ng clipper Unsa man gabinet taon mga mo- guba Unsa man tayo mapalit na ko ning 500? awi palit ang clipper Palit ko ning dagom ituslok sa akong pusod. ug magpakamatay Galaxy pagpakamatay na lang maor man nay Pait. maor man nay gibudget amtay may mo na aamang butapal ko na nga gusto pa kay kitapal po na ko nila gabong pa kay ko Daghan pa man kay ng kwarta. dagadagan sa mga dami sina Sa ato pa mo ato pagkaguban. oh magsuri-suri pa ko Unya ang 10,000 nga giingon si gobyerno. Di sana mo ihatag mo. ang katong 10,000 lagi balik-balik ko na ko kato lagi to mga balay nga matibuog mga konkreto ikaw kita sa siminto mo mga kita re kini mo rin Ilan? niya ato na ko Oh, palit Sige, ko bala. na nagdagom ni. Tuslok no kusog kong mata. oh basta kay bala nag-usawa na ko magturo ko ha gi ikaw na bala niya Tigda. Sa may akong paliton ani. Madayon ang dagom akong mabayaran ani. Kinintos ra. Di man ni kwartag tao in taon. Asa naman giingon nila sa gobyerno nga tag 10,000. Unya nahimo naman lang hinon ning 500. Hastang paitan ni trabaho. Mo pay naglisod ko pamunit ani akong mga gamit. Tungo na ko sa tagoray mo. Ako susiyon o pila ginadawat. Kay ako ang ano tingala ko rin kinintos naman. Tanaw na ko to. Basi kinintos na putong ihabot. 5,000 kay gihatag sa gobyerno. Trapal ra gyapon yung papalit ani. Di ko papalit ng lain nga materialis. Saom ni 5,000. Ang metro sa tag 60 metro sa trapal ni palit. Sige lagi po ko trapal. Paitan. Sitwasyon. Sos, lisod gito ano ko pag pinsan. Brad, taguroy! Oy, Unsaan? Pila mo ginadawat ni Moria? ay gamaya rin yun. Nilipo mo lagi na. 5,000 ra gihatag. Unsa man nanay mo ana sa kanang budget sa gobyerno? Amaw lang kuno ni tanan. Unsa man nga kuha nga kinintos naman? Baw lang may. Asa naman to ingon nila nga nay budget sa gobyerno tag 10,000? Mao man gani nga ako ang giproblemahan kay ang giingon nga kadtong nanuran og balay 40,000. Ug ngano nga niabot 5,000 raman. Gani nakita gyud ang sitwasyon sa kong kahimtang trapal na lalaw. Sao man? Trapal lang gyapon ako mapalitan ni. Ang ayo ani kay maor man na budget. 40 man ta ako 5,000 naman lang imuhan 10,000 500 na lang. Ang ayo ni klarohon ta nito sa munisipyo. Ay may panon. Atong yung Ato na to. oh, atong dito. Usag ba sige. Bulsa na bulsa nila. Kikibaw ka ni mga uban nga ang panggobyerno insakto. Oh. Pero ang nagdala sa panggobyerno mo dili insakto. Kay unsay madawat ito, bulsa Murag ang giubog, ihatag no? dito puti na lang gamaya. Atong klarohon. Tanaw na ko itong naghatod ko na to kwarta murag marunong paskoon. Oo gani. Oh, di marunong nga. Ato na. Dito ang dukay. So digayan to. Ora, di sa tamulos ito sa munisipyo. Agion na siya. Tumuloy rin lang sa kwarta. Ato. Maro tama na. kondisyon na kay kong mga manok nya may kwarta na kung may gidaghanon huh? naghanan ning kwarta ug karo adlaw kinahanglan nga mainilog ko kay sobra ni akong gipangatag ni Nanta Kuroy ug ni Alexi si Alexi ginuktok tong digaraw kinita Ano ba sos? Unsa man tong gisulod? Unsa man tong gisulod? Kwarta. Boss, klaro ka kuno na ang kuan nila inyong panghatag sa mga tao boss kay bro. Wa ko sabot. Kaya ang usa man may karoho na to nga mao naman to nakita na ko sa listahan mao to nakita listahan ang totally damage 5,000
ang mga partially damage. Kinintos. Ano sa mga problema na? Kanang sobra. Wow. Muragikan mo gina dito. Ikaw, boss, ang imong ko na, taruhon mo pagpanghatag mo sa mga tao, kaya di na nakapaigo, boss. Di, lalim. Kabawa may mo sa kakamarunong. Di na mga talaman ang imong tao. Sana na yung kwarta, boss. Palasan mo ng kwarta, boss. Oh, sa ko ani, para sabi ni Mas, ako naman ni, sabi ko ni tiglista de. Ha? Wala ni ko ani. Taruha sa kana, boss, oy. Kay dako pa man na imong boss, ay imong gipanghatag sa mga tao. Nga di ba nakan patari tao pamalit ng Ako namo? rin Alexi, paminaw, ang naitabo. Ang sobra rin na ginis ko. Di kini pwede na nga may mo. Wa man na mamao na imong boss. Ano na yung resulta sa? Wa. Na. Bang gobyerno. Litsi ka na ba? Pagkawan ka ninyo yung mga kapuslanan. Ako po hindi patabangan. Grabe sobra. Para naman sa kuinikta. Huwag yung maayo.